Angay ba kitang masina sa kahimtang sa uban? Si Pedro nangutana kang Hesus kung unsay mahitabo kang Juan, ang pinalanggang tinunan. Sa wala pa kini mahitabo, ipanagna ni Hesus ang umaabot na kasakit nga masinati ni Pedro. Labing siguro nakapangutana si Pedro, ako lang baday ang pagkasakiton, Ginoo? Siya di ay. Apan giingnan kung tugutan ko siya mabuhi hangtod sa ako pagbalik, unsa may labot mo niini? Sunod kanako. Atong masabtan sa mga pulong ni Hesus nga dili siya buot nga masina kita sa usag-usa. Ang tanan iyang pinangga ug ang tanan gitawag nga mosunod kaniya bisan sa malisod nga dalan. Ang akong hagit mao ang pagsalig. Nindot ang tambag sa usa ka magsusulat. God is God. He knows what He is doing. When you can trace His hand, trust His heart.